Hello guys, may hapon. Welcome back. Manginhas mi guys. Nagdala ko anak no kay ko ibutang ra. Nabilin. Hi, kung mga kauban. Tiyadeng. May mga kuha. Nani manginhas diri guys, oh. Ko ipakita ninyo ha. Nani manginhas guys. Umot si kuwaon ani dagko kay bato oh. May kabalog ang si kuwaon na mo ani. Ha? Oh. Awa guys. Abtan mi ani ting panihapon wa pay kuha. Pero manginhasa diri guys, dagan sa makuha, kami wala. Awa. Bato man puro among makuha guys. Mga nani lagi siya taon. Taon ni siya. Oh. Batura siya jud, wa jud nakuha. Oh, bato. Oh, wala makuha no. Na kung apo og batura. Diyos ko, makakuha tani. Nag-try mi og panginhas guys. Ug makakuha ba dari daw kadapit sa ko mga kauban wala ni katawa. Hala nakakuha rin siya guys, nalipay sa isulod na to. Basket. Nakakuha siya, kupod isa. Nadiri ng unta guys. Diyos ko. Nay, kanang nanay tubig daan. Na daw magbula, wala nahimo ng tabay kung trabaho, tarawa ang duha gayaka. Ang akong apo pod oh. Gila ay. Alam mo yung nakukot. Sabi ko kayo Nay, ginoo ko, wadyo ko'y kuha. Mauro itong isa. Sa bawag 5 kabaso. Animas. Ala, sinay ka tubod din. Tubod lagi. Sinabot ako sa walang hanggan. Ayaw po ang tubod lang nikaluta. Pati yung, papalibot mo ba? Ano man yan, guling? Ano for baby, ha? Wadyo kuha guys. Ha? Uy, yung mga bata, ma. Daro oh. Dagan kayo nangaligo guys oh. Kay ulan man god. Ganina karon na. Di pa yung payong niya kung apo oy. Buto na dito payong bi. Wala na may ulan. Na mayra. Ng mga maritis oh. Pero ay kamahalan daw. Hindi rin na po ko.
Asa nang talakaw-lakaw ani. Ang kauban nagama og tabay. Babat si Tito. Damag tabay si Lovely me. Oh, nagkakuha siya. Giday ka ti. Kapag giday may kabula mo. But lang. Uy, napag-yun o. Ano, nakakuha lang si Mirabel duha. Kapoy kong pinongko eh. Nanguli na mi guys. So ano kung nag-update kay ulan kayo. Hi, Basa na guys! kayo. Bawal na maghukas ka. Hi! Mga badyaw. Kapoy bata dito ning nanas kutson. Nanguli na mi kay perting ulan na wa mi kuha. Hi, guys! 5 ra ka buok. Babay na. Amping mo tanan. God bless. Don't forget to subscribe. Then, kalay ka 45 patay no ining agi. Bye!